water, we won't light up. Mountain, we won't climb up. Coming after me. There is no wall you won't kick down. Lie you won't tear down. Coming after me. There is no shadow you won't light up. Mountain, we won't climb up. My eyes are on you. Through it.
service with us tonight. And it is well with my soul. Come on, claim it. Oh, it is well with my soul. It is well. Jesus, oh, we can say
together, soul. All is well. We trust in you. We trust in you. Oh, it is well. Thank you, Lord. Good evening. Today is Friday. How are you today, my brothers and sisters in the Lord? Now another time for us to listen to the Word of God. O gatong gipangamusta natong mga viewers, sa tanan natong mga listeners around the world, especially sa Davao City, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental, and Davao del Sur. Atong mga listeners nato from Visayas, Luzon, and sa tanan mga lugar na maabot nining atong gitawag nga lockdown devotional hour. Hallelujah. Kamusta ka mong tanan nining adlaw nga Biyernes? Thank God for another night in which we can worship God and listen to the Word of God. Hallelujah. Now, atong ipadayon tong atong gisgutan last night, it's about the nganong kita na kinahanglan maigson, reason why we should study the Word of God. Why we should study the Word. Why we should study the Bible, the Word of God. Because remember that the Bible is an incredible, amazing, supreme, and awesome book of history. Naibulo ka ba? Usa sa mga, og number one na libro sa tibuok kalibutan, nga number one na sellers, number one maigsoon nga ginapalit sa ubang mga tao. Sa una, gitaguan ang Biblia. Ang nagdalas Biblia gipamatay, ang nagbuho, ang nagsulat ani ang mga tao gipangismago nilang Bible nang amatay ng mga tao, pero ang Biblia hangtod karon wala gid na maigsoon malaos. Because the Bible says that the Bible is incredible, amazing, supreme, awesome book of history, the facts that prove that there is a God that created all things. Now, the Bible is not man's opinion. It is not human philosophy. It is not somebody else's ideas, or it is not the best man's thinking, or it because it is God's Word. Hallelujah. Now, in 2 Peter nga itong ibasa last night, is about, most of all, you must understand this. No prophecy in the Scripture ever comes from the prophet's own interpretation. No prophecy ever came from what person wanted to say, but people led by the Holy Spirit spoke words from God. And the Bible is the Word of God. It contains the mind of God. Kung gusto ka mahibalo sa plano sa Ginoo, kung gusto ka mahibalo unsay naa sa heart sa Ginoo, kung gusto ka mahibalog unsay desire sa Ginoo, kung gusto ka mahibalo og naunsay naa sa unahuna sa Dios, basaha ang pulong sa Ginoo. Tungod kay naa diha ang imong katunan, maigson. It contains the mind of God and His will for each one of us for our lives. Because according to 2 Timothy chapter 3, 16 to 17, sa Amplified Bible, that all Scripture is God-breath given by divine inspiration and is profitable for instruction, for conviction of sin, for correction of error and restoration to obedience, for training in righteousness and learning to live in conformity of God's will, both publicly and privately, behaving honorably with personal integrity and moral courage, so that man of God may be complete and proficient, outfitted, thoroughly equipped of every good work. It's the Word of God. Kumpleto may son. Hallelujah. Kumpleto ang pulong sa Diyos. Now, another verse sa Bible na itong ibasa, in John chapter 6, verse 63, it says that the Spirit alone gives eternal life. And human effort accomplishes nothing. Imagine, human effort accomplishes nothing. Bobito na hinumdum ba sa akong giwalay ni atong last Wednesday nga atong gisgutan dito ang The Book of Revelation chapter 2 in sa church in Ephesus, di ba, mingon ang Ginoo, I know your work,
I know your labor, I know your patience and your endurance. Tanan nakit-an sa Ginoo, tanan nahibaluan sa Ginoo nga despite sa daghang mga trial and testing, wa ka mo give up nang alagad gyapon kas Ginoo. Nagpabilin kang ligon. Pero at the end of the day, nahibalo ka mag-unsa ingon sa Bible, mingon ang Ginoo pero dunay usa ka butang na kulang. Tungod kay imong gibiyaan ang imong unang gugma. Hallelujah. Now, mao na nga ang atong gitawag human effort accomplishes nothing. Dili na to ma-impress ang Ginoo tungod sa atong daghang trabaho, resulta. Iba ang mga tao, trabaho kita pag-ayo, bla bla bla, para gyud nga atong mapahimutan ang Diyos. Mapahimutan na nato ang Ginoo, may zon. Balik na punta, kung may higugmaon ang Ginoo. Sa tibok limang kasingkasig, tibok limang kalagog, tibok limang unahona, unya imong giaplikar ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. The Spirit alone gives eternal life, and human effort accomplishes nothing. And the very words I have spoken to you, Spirit and life. Spirit and life. Now, another verse of Bible na itong ibasa, 2 Peter chapter 1. Look at verse 3 and 4. Ingon diha, by His divine power, God given us everything we need for living a godly life. We have received all of this by coming to know Him. To know Him. Unsa ano yung paghahibalo sa Ginoo without the Word? It's the Word. Mabita ninyo kung kaganina, kung gusto ka mahibalo sa mind sa Ginoo, kung gusto ka mahibalo, maigsoon sa imong kaugmaon ugma, kung gusto ka mahibalo, asa ka paingon human yung kinabuhia, nasa pulong sa Diyos. Nahibalo, unsaon yung pag stand strong against atong kaaway ng among iyo, unsaon pagbuntog sa coronavirus, unsaon pagbuntog sa mga problema, nasa pulong sa Diyos. Ngunang ingon diha, we have received all of this by coming to know Him. The one who called us to Himself by means of His marvelous glory and excellence. Verse 4. And because of His glory and excellence, He has given us great and precious promises. These are the promises that enable you to share His divine nature and escape the world's corruption caused by human desire. Nahibalo ka ba ang makapreserbar na to? Ang makaprotektar ka na to, my son? It's the Word of God. That's why God gave His Word, the Bible, not to be our textbook, but to be our spiritual food. Hallelujah. Espirituhanon, di ba na yung kunin nyo nga, man shall not live by bread alone. Ang pagkaon sa itong kalag, pulong sa Diyos. Ang atong kalag, dili na mukhaon, maigzon o sinugba, litson, adobo, uban pa mga pagkaon ng atong kabisihan. Pulong sa Ginoo, daghang mga tao, nagpila. Daghang mga tao nagbagulbol tungkol kay taas kayong linya. Taas kayong linya pa itong palingki. Taas kayong linya sa Agdaw. Taas linya diri sa Piapi. Taas kayong linya diri sa Mabini. Taas linya sa Bangkiruhan. Ato po ito sa mga mall. Taas po kayong linya. Kung dili ni mo schedule nga mo sulod o lakaw, pabiling ka sa imong balay. Pero ang pulong sa Ginoon sa nanggiwali, nabay mga tao nga naglinya? Ha? Mga tao na sa church, bisan ang mga tao duol na sa church, wag na sila mo simba. Pero mga tao, doon magiconcern ta kayo sa pagkaon. Nasa atong refrigerator, klase-klase ang pagkaon. Napaydaghan ng mga ilim nun. Napaydaghan ng mga kinigitawag ng mga pang-snacks na to. Daghan, puno kayo itong refrigerator. Kung gani, kung gamay na gani, mga linggi na punta. Ang pamutana karon mo, puno ba ang imong kasing-kasing sa pulong sa Diyos? Puno ba ang imong hunahuna sa pulong sa Ginoo? Unsa may imong gikabisihan? Basig mahimog mo, basig baya nga mapareha ka ni Marta. Nga si Marta nagkapuliki daghang mga butang. Unya si Mary na astila ni Ginoong Hesus na minaw sa pulong sa Ginoo. Pero si Ginoong Hesus mingon nga si Mary nakapili o pinakamaayo tungod kay ang iyang napilian dili na makuha sa uban. Mapud na may zone. Muna ngayon diya, God give us His Word, the Bible, not to be our textbook but to be our spiritual food. It's a pool of life. Pool of life and His Word give life. Remember, unsay giingon ni Billy Graham. Giingon siya din, one of the greatest needs in the church today is to come back to the scriptures as the basis of authority
and to study them prayerfully with dependence of the Holy Spirit to for interpretation. Now let the words of God burn in our soul. It is when we fill our hearts with His word that we overflow into the lives of others. Ay balok ka kanus ania gisulat, kanus ania nigi sulti maigzon, November 1959. It's the word of God. Hallelujah. That's why we should study the Bible, the word of God. Atong gisgutan nga ang word of God is absolute trustworthy and there is no error in God's word, not failing, always effective. Why? Because according to Psalms 19 verse 7 to 8, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Hallelujah. It's the word of God. Now, the second. Nga nung importante may sumagtuon ta sa pulong sa Ginoo, because the word of God is perfect and complete. Hallelujah. Wala na kailain pa. Ang pulong sa Ginoo, perpekto o kumplito. Spiritual life, unsa man klaseng material, spiritual, tanan magsoon, nasa pulong sa Diyos. Hallelujah. Now, let's go to number three. Ang ikatulo, the Word of God is totally authoritative, meaning naa kaniya magsoon ang authority. God's Word is eternal. It stand firm in heaven. Muna ikingon din sa Psalms 119, look at verse 89. Forever, O Lord, Your word is settled in heaven. Now, kining atong Biblia ang atong ibasa karon, kopya na lang ni. Pero ang original ani maigsoon, naasa ginharian sa Diyos. Diba, kung mukuha ka o kining Xerox copy o Sinomar, tagaan ka nila o photocopy, pero original naan nila. Nga naman, importante na. Mapod na ang pulong sa Ginoo. The Word of God is the only source of absolute divine authority. This divine authority is for you and me as the servant of Jesus Christ. Hallelujah. Sama itong atong gibasa itong kagabi, may tungod sa the Gospel of Matthew chapter 4, look at verse 3 to 11. Sa dihang itinta lang atong Ginoo. Gigamit sa yawa ang pulong, pero ang nakapildi sa yawa, mao ang pulong ni Ginoong Isus. Muna, kung ikaw magpabiling kang ignorante, wa kay bersikulo, wa kay nahibaluan, sige ka lang simba, sige ka lang atin o Bible study, sige ka lang atin o prayer meeting, ya dugay na kang Kristohanon, ya wag gihapoy na tunan, tungod kay kung naa sa simbahan, sige tagdala-dala sa tong cellphone. O niya, cellphone dire, pag gamay, makurog lang gamay, tanaw na yun ta. O niya, pero ang giwali sa pulong sa Ginoo, wala na, dili na nimo ma-cuts up tungod kay ang imong attention na ana sa pulong sa ana sa imong cellphone. Doon ay pag panahon mo giwali, ang uban manggawas, kaya na ay tawag ko no. Nahibalo ka ba? Nga panahon o Domingo, ang iyong cellphone mic zone, mas bayagin na inyong ibilin sa inyong kuan, inyong sakyanan, or i-turn off ang iyong cellphone. Nahibalo ka ba nga, no? Tungod kay, pilara ko na ka minuto, pilara ka minuto ang pagwali sa pulong sa Diyos. O niya, kung dili ni mo ma-cuts up, dili ni mo makuha ang giingon sa pulong sa Ginoo, kay the time nga naipulong na para ni mo, pero imong gitanaw ang imong cellphone, ang imong mata maigsoon na sa imong cellphone, ang imong attention na sa imong cellphone, unya gisulti na ang pulong, unta katuparan nimo. Mo nang huli ka, naway nakuha. Una nga, tigulang na ka na Kristohanon, meaning, ang butong ipasabot, nga dugay na kang Kristohanon, pero still, you are babes in Christ. Mga bata paghihapon, nga naman, tungod kay wala kay natunaan. Kung saan yung pagtuon, tungod kay ang panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, imo man ang gamiton sa uban. Now, di ba kung mag, kung, ang ingon mangod sa Bible, and everything, dili sa season.
And every time under heaven. Di ba mo nagingon sa Ecclesiastes chapter 3? Now, kung panahon na, nga mukaon, that's time, panahon, mukaon ta. Alang-alang mag-Bible study ta, alang-alang mag-simba ta, alang-alang mag-hatag ta na panahon na pagkaon. Panahon og trabaho, trabaho. Panahon maigson sa pag-interdiyas ng mga bisita, mabitaw na, doon na tayo Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Berne, Sabado. Kanang unong kaadlaw, bisan pag ikapito kaadlaw maigson Sunday, gihatag na sa Ginoo nato. Pero ang adlaw Domingo, por Dios, por favor, para na gina sa Ginoo. Para na sa Ginoo o para sa imong pamilya. Nga na kay panahon sa Ginoo, na kay panahon kung sa imong pamilya. Panahon mo magsuroy mo, o man o pagsimba, o niya magbanding mo, anak, hallelujah, kay kinahanglan man na. O niya panahon o Domingo, usay din ita kakasimba tungod kay naitrabaho dari speak at naman tuod sa simbahan, pero ang imong unahona, ang imong bata na naa sa pastor nagwali, pero ang imong unahona, tuwa sa imong, sa kinahitabo sa kong pinda ron. Tuwa dito, sa kinahitabo dito, bla bla bla. Muna nga, present ang imong body, pero ang imong spirit is absent. Muna nga, ang ingon sa pulong sa Diyos, nga kinahanglan kung mutuo ka, kinahanglan imong buhaton. Now, buto ang ipasabot yung masabtan mao kini. Panahon na nga magmutubo ta. Panahon na nga mutubo ang atong kaalam o kay balo may tungod sa Diyos. Nahibalo ka bag nga no? Tungod kay kini sinugdanan lamang may kining pandemic, kining itawag nilang coronavirus, na paidaghan mas worse pa. Dili man ta paingon sa baba nga mura og mo anata dito no. Paingon na ta sa taas, meaning magkaanam-anam og kadako ang problema, magkaanam-anam og kagrabe ang mga tao, bla bla bla, paingon sa taas. Ngano man tumod kay ni anata sa katapusan ng mga adlaw nga hapit na mo balik ang Ginoo aron sa pagkuha kanato. Unya ko nang imong nahibaluan gamay ra nga dako ang problema, dako ang pagginahanglan. Yang imong nahibaluan sa pulong sa piting nga mayara gyud. Mao nang matakluban ka sa problema, mo nang mayon dai ang ubang mga tao, nga kun murag gitakluban ko sa kalibutan, di ba? Madunggan na to na nga murag mayon sila murag gitakluban ko sa kalibutan tungod sa problema, tungod sa pagkinahanglan. Tungod kay nahibalo ka bagano, tungod sa gamay ra nimong nakit-an og nahibaluan sa pulong sa Dios. Pero kun imo magsabtan unsa kadako ang Ginoo, unsa ka milagroso ang Dios, masabtan nimo unsa ka maayo ang Ginoo. Kung ang problema maigsoon mo, abot nimo, siguro ang problema 75% ang problema kabugat. Pero ang imong kahibalo or knowledge about God is 120%. So lampasan pa nimo. Pero kung ang 75% ang problema ang imong yatubang, reality na ha. Unya ang imong kahibalo sa pulong sa Ginoo, 50% lang. Muna nga mas labaw ang problema, muna nga maipiktuhan ka. Muna nga magbagulbol ka. Muna mo ba mga tao mo reklamo? Muna mo ba mga tao nga mo surrender sa pag-alagad sa Ginoo? Di na sila mo simba. Ilang i-blame ang Ginoo, ilang i-blame anong nahimo king reason bla bla bla. Ngano man ibalo ka pagano? Tungod ba na maigsoon sa imong kahibalo? Dili ka makalagad sa Ginoo. Sobra maigsoon o labaw sa imong nahibaluan. Kung ang imong nahibaluan, mauragin na. Mauragin na. Niya, kung ang problema, anam na ganako. Kini, on ba gani ni ha? Pandemic, paingon pa ni staff, napay labaw ani. Napay labaw ng mga problema, mga bot, maigsoon. Pero kung ang imong kahibalo sa Diyos, tanawar good si katong mga tao dito sa Bible, the book of Daniel, said si Daniel, look at Meshach Abednego nga pasimbahon unta sila sa golden image sa maong hari, pero nakahibalo sila silang Ginoo. Pero ang condition mao kung musimba sila, masalbar ang ilang kinabuhi. Pero kung dili sila musimba sa golden image nga gihimo sa hari, ipapatay sila o nya isuno itambog sila sa kinanghudno kalayo.
ung tungod kay amigo nilang hari. Nya dunay report nga kining tutulo ka mga Hebreo nga tao wala mo bow down sa dihang gipatugtog ang gitawag nga trumpeta. Dunay report gipatawag sila sa hari, giingnan sila sa hari. Tinuod ba ni nga Sadrak, Misak, Abednego nga wala mo mo yukbo sa balaod nga kung gihatag nga kung tugtugon ng kinintrumpita ang tanang mga tao mo bow down sa pag-worship ni ng golden image. Nahibalo ka ba ang sigtubag sa tulog kabatanon? Ang kabatanon pa ito ha? Nga nahimong silang bihag sa Babylonia. Ningon sila, Senior Hari, dili na namo kinahanglan nga mo pang dipinsahan namong kaugalingon. Tungod kay ang Ginoong among gilagaran, makahimo sa pagluwas namo. Bisan pa sa hudno o kalayo nga imong giandam. Pero tingso ko sa hari, giinit pag-ayo ang hudno, kapito ha, giinit. Kung luwason mo sa aming Ginoo, maayo. Pero kung di may luwason, dili gihapon mi, musimba ni anang imong dakong larawan. Nahibalo ka bag nga no? Tungkol kay nahibalo sila silang Ginoo. Wa sila mahadlok sa kamatayon nga ilang atubangon. Kita, gamay lang kayo. Tungod gigamay ra nga imong nahibaluan, ikambyo na nimo, di ka musimba. Di ka mabuhat sa buluhaton sa Ginoo, uban pa daghang tagaay mga rason. Nahibalo ka ba sa dihang perting sukua sa hari? Gigapo sila. Unya giinit ang hudno o kapito perting inita. Unya gilabay sila, nahibalo ka ba ang unang namatay? Katong sundalo nga naglabay nila sa hudno o perting inita. Nahibalo ka ba? Pagsulod dito sa hudno, wala sila nang nasunog. Ang nasunog lang katong mga gapos, katong kadina, may nangatunaw. Unya pagtanaw sa hari, tulura man to sila kabuok. Karon nahimo ng upat. Tungod kay giubanan sila sa Ginoo. Ipagawas sila sa hari, motong hari na luwas, mituo na nga ang Ginoon ni Sadrak, Misak, na Abednego mo'y tinuod ng Diyos. Nahibalo ka bag nga no? Tungod kay si Sadrak, Misak, na Abednego tungod sa ilang kahibalo sa Diyos nga dili larawan. Tinuod ng Diyos, wala sila musimba. Importante kayo higala, igsoon ang atong kahibalo sa kamaturan sa pulong sa Ginoo. Kaya nahibalo ka ba kung sa inyong ni Ginoong Isus, kung masayod tas kamatuoran, ang kamatuoran mo'y maghatag ka na itong gagawasan. Dili ta magpabilin nga ignorante, inosente. Kung maayod ta sa negosyo, napaminaw pag-ayo mga businessman. Kung maayod mo sa negosyo, kinahalan maayod po mo sa pulong sa Diyos. Kung maayod mo mangisda, dapat maayod po mo sa pulong sa Ginoo. Kung maayod mo nga engineer, maayod mo nga doktor, maayo mo nga empleyado o kunsa man ang imong profession sa imong kinabuhi, kung maayo ka na, dapat po maayo ka sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, muna'y maghatag ka na ito o gagawasan maigson. That's why another verse of the Bible, tungod kay ang atong otoridad na sa pulong sa Ginoo. Now, in the Gospel of Mark chapter 16, hallelujah. In Mark chapter 16, look at verse 15 up to verse number 18. And he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He that believes and is baptized shall be saved, but he does not believe will be condemned. And the signs shall follow those who believe in my name. They will cast out demons. They will speak with new languages. They will take up serpents, and if they drink any deadly thing, it will not by means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover. Hallelujah. Nahibalo ka ba gano? Nga gitagaan ta sa Ginoo, Jesus Christ has given us every believer his power and authority to defeat Satan and all evil spirit. Hallelujah. Unsang gamito na ito nga pulong? Sa pulong ni Ginoong Jesus. Pulong sa Diyos. Kinsa nga lang itong gamiton ang ikahadlukan sa iyo at mao ang ngalan ni Ginoong Jesus. Maigsun ato ni padayon ugma. Aw Lunes ato na po ni padayon. Duna pay daghang mga butang ato makatunan ini.
Pero gusto na kong inyong masabtan mo kini. Ayaw pagpabilin. Huwag kayo nahibaluan sa pulong sa Diyos. Ayaw pagpabilin nga huwag kayo nahibaluan sa pag-ampo. Practice pag-ayaw ampo. Practice pag-ayaw pagwali sa pulong sa Diyos. Practice maigsoon sa pag-memorize sa pulong sa Diyos. Ibutang, ayaw, usman ako sa pag-ingon. Ayaw pagpabilin nga huwag kayo nahibaluan sa pulong sa Ginoo. Kay nahibalo ka ba? Ang makatabang nato sa katapusan sa kapanahonan, dili nang imong ikabisihan. Dili nang imong kwarta. Dili nang numero sa imong kwarta. Dili nang naa sa imong sakyanan. Dili nang naa sa imong yuta. Guban pa mga butang. Ang mga protector nato sa katapusan ng mga adlaw, it's the Word of God. Una, karon kinahanglan mo balik kita sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Ang church na kinahanglan o pagpanudlo sa pulong sa Ginoo. Ang kinahanglan sa atong mga young people, it's the Word of God. Ang kinahanglan sa new, next generation, ang atong mga apo, it's the Word of God. Ang kinahanglan sa atong panggobyerno, it's the Word of God. Ang kinahanglan maigsoon sa atong pangulo, it's the Word of God. Ang kinahanglan sa pagpili sakit nga virus o bacteria, it's the Word of God. Tanawar ko karon ang mga tao, ang tibok kalibutan, nagpanik sila. Doon naman tuoy, giingon nila, nga doon na kunoy vaccine nga maka kining i-inject sa mga tao nga na natakdan o na tapuan o na nakukuha og sakit nga coronavirus. Pero adto pa 2000 karupang January 2021. Mayingon si Presidente nga siguro kung maabot na niyong kamatayon, inyo lang sang ingnon nga hulat-hulat lang sa akin, ako gipaabot nga kining gitawag anti kining gitawag nga tambal ana. Nang botong ipasabot may song, kaimportante ang pulong sa Ginoo. Maoy makatambal sa tanan. Bisan unsang sakit nga mutakboy sa tao, kung dunay pulong sa Diyos, imong gamiton. Kanang klase-klaseng sakit, mga wala na, tungod kay ang nagpapahawa na, ang nag-ayo na, dili ang nag-ampo, kung dili ang pulong sa Diyos na gigamit sa tao nga nag-ampo pagpagawas niya ng klase-klaseng sakit. Karong mag-ampo ito, sa ato ni Padayan karong Lunes, may tungod sa pag-importante nga anong magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Karong mag-ampo ko sa tanang dawat ni Ginoong Isus ng inyong Ginoong Manuluwas. Ikaduha, mag-ampo ta may isoon nga kanunay ta makasabot sa pulong sa Ginoo. Natagaan na itong dakong atensyon, dagaan na itong panahon ang pagtuon na karon sa pulong sa Ginoo. O niya, kung inyong natunan, put it into practice. Kamang tanang mo dawat ni Ginoong Isus ng inyong Ginoong Manuluwas, sabat mo sa akong pag-ampo. Ang tanan may yung Ginoong Isus, dawaton ko ikaw nga akong Ginoo o Manuluwas. Pasaylo ako sa akong mga sala nga akong nabuhat sa imong tubangan. Kinluoy ako, matarunga ako Ginoo, hugasi ako sa imong hamili nga dugo. Ug pinaagi sa akong baba, akong isugid karon nga si Ginoong Isus, mao na akong Ginoo o Manuluwas. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Salamat sa imong kamatayan. Salamat sa imong pagkabanhaw. Ug salamat sa imong pagbalik pag-usab aron pagkuha kanako. Tabuni ako Ginoo sa imong hamili nga dugo. Akong dawaton ng kaluwasan, pinaagi sa akong pagtuo ni Ginoong Isus nga akong Ginoo ug Manuluwas. Amen. Karon ikaw nga nagdawat ni Ginoong Isus, anak na sa Dios. Karon magampo ko maigsoon sa tanan. Kamong tanan nga dunay pagkinahanglan sa inyong lawas. Kamong tanan ang pagampo sa Ginoo nga makabaton mo og maayong pagsabot sa pulong sa Dios. May akong pagampo nga inyong pangitaon, inyong tun-an ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Kay dili nahibalo ka ba ano? Kung magtuon ka sa iyang pulong, kabalo ko taas sa kapaingon. Bayaw ang iyong wala utong kamot sa Ginoo. Ginoo, nag-ampo ko sa tanang mga Kristohanon, tanang mga viewers, tanang mga listeners, Lord. Sa lain-lain ng mga lugar na nagtanaw nining lockdown, dibusunan, or I pray, ikaw magtagbo sa tanang ilang pagkinahanglan. Nag-ampo ko ang tanang problema, mga tagbo, ginoo, mga sulbad,
tanang sakit silang lawas mga ayaw gikan silang alimpulong ngadto silang lapalapa in Jesus name. Ang tanang pagkinahanglan ginumatagbo in the name of Jesus. Nagampo ko nga masabta nila ang kamaturan silang pulong. Nga dili sila magpabilin nga inosente, ignorante. Nagampo ko nga magtuon sila sa kasulatan. Magtuon sila sa imong balaod. Magtuon sila sa imong grasya, magtuon sila ginus kaluwasan, magtuon sila ginus kaayuhan, magtuon sila sa imong pulong Ginoo. Tungod kay ikaw nagahimong that all scripture is given by inspiration of God and that is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction that the in righteousness that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Lord, nagampo ko nga ilang masabtan ang kamaturan sa imong pulong. Nagampo kong imong sulbaron ang tanan nilang problema sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kini akong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoong manluwas. Amen. Hallelujah. Ay mo kalimot karong this coming Sunday atong live nga service may dunay daghan atong kantahon unya alas 10 sa buntag kana nga magsugod unya mas maayo nang inyo nang ipahibalo sa uban, i-share nga ito sa uban at mga kaigsunan, mga kailan ninyo, mga friends ninyo, na makadung sila sa pulong sa Ginoo, tungod kay ang pulong, diha sa pulong sa Ginoo, diha nila madawat ang kaluwasan, o diha nila madawat maigsoon ang kayuhan silang lawas, o kasulbaran silang problema, o diha nila madawat maigsoon ang itawag nga solusyon sa tanang problema nga giatubang sa kalibutan karon. Thank you for listening. Thank you for watching. And God bless you all. Bye-bye.